mga idol. Mm. Na istorya ba? Nay magtiayon. Magtiayon niya. Ayun. Kana siya magtiayon na nakaanak gid sila tulo ka buok anak. Tulo. Labi din, no? Sa panglabay sa mga kapanahonan ni ana, ang ilang mga anak dagko na ningabot na gyud mga college. College na. Oo. Unya ang iyang trabaho ana, kuan ra mananggiti ra ba na? Oo, mananggiti ra. Kuha ka ng musakag lubi lagi. Nanggot ra, mananggot ra gyud. Sus, ang ihang kanay magwangan, nakahuman gyud og nurse. Ayun. Umikan ra gyud sa ihang pagpananggiti ra gyud. Mo ba? Ang ikaduha na nahuman pud og pulis. Mm. Na natinghal og ilang silingan. Yeah, Silingan. yeah, Ha? Yawa kay no nakahuman gyud og kanang nurse og pulis ang iyang anak nga mananggiti ra. Ito ikatulo. Oh, anak. Tulo may anak. Oh. Ang ikatulo, nahuman gihapon og kuan, Kanang. abogado. Mo ba? Hmm. Grabe profesyon din yung mga anak mo. Gabi pananggot na trabaho. Oo, mananggiti ra. Mo ganing nakaingon. Kasi dako to kalabian. Mo ganing nakaingon ang katong ilang masilingan og grabe kuyawa kayo. Nakahuman og nurse, nakahuman og pulis, nakahuman og abogado. Gado ka manghuran. Oo, abogado. Labi. Abogado pra, graduate Okay, abogado. Huwag na yung magdaot sa pamilya, na nurse. Oo. Huwag na yung kuhan, dakop, di pa madakpan kayo, na pulis. Huwag na yung kuhan, kaso-kaso, naboy anak ko abogado, Oo. alusot ka nan. Na mo lagi. Ano, ituyo din Sus, sa kanan. pag-graduate anak kayo ning graduate man gyud og abogado tong isa kay manghuran. Mm. Oh. Din pag kanay mo take pa man board na board. Oh. Oh, mo board pa man. Oh. Mm. Take og board ang katong manghuran. Sus kay pag ana na kay pastor man. Mo ba? Kuan pag yun, ika number 2 pag yun siya sa kuan. Tikwan ra, tikwan. Tikto. Kasara gitik. Oh, pero basta siya pasar kaduha siya. Ikaduha. Ikaduha ba? Oh, basta Dili tikto, tikwan. Basta Tiktok payag lagi siya. nyatong anak Oh, nyatong ma nakapasar gid ko at nakapasar gid ko sa board exam sa pagka-abogado. Plak dugsulukso ginahan. Yes! Yes! Lipay yung kainan. Lipay kayo. Siunan siya. Siunan ka na nga gibuhi agi pa eskwela ra sila gumika ras pagka pananggiti. Mm. Oh. Ana lukso. Yes! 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 Lukso. Ingana yang mama. Asar ko to mo papa. Ato na ko tubig kay ako to babaylon tuntu aki malipay gito. Kay nanatay nurse, nanay pulis, nanay abogado. O ana. Lipay yung amahan na. Dito lagi dagan ang asawa nito. Dito mo na sa tangkutan di ay taas. Dito mo na sa tangkutan taas yung kwan. Ingana sa ingana asawa. Papa! Pa! Imong anak ba kaning atong kinamanghuran? Nakapasad og board exam sa pagka-abogado. Dayon. Yes! Yes! Nakapong sa sagutan. Kalipay ba? Wala siya kahawin. Sa pag-awin ka may kapis na rin. Ilungso mo siya. Yes! Yes! Nahugat na siya. Tugpa. Ang gagawin. Oh! Wagin noon siya kapahimulo sa iyang profesional sa iyang mga anak. Discussion. Namatay ba siya? Ilungso mo! Kaya nakaliwat man siya. Kaya ba man yung narases yuta ba? Namo din sa sagutan niya. Doon sa kalipay. Yes! Lukso na. Wa ka panghawid sa palwa na, no? Baka pangawin! Wala. Nakaingo man siya narases yuta. Nanaman na siya sa sagutan niya. Wala ka bawa sa sawa. Yes! Ang asawa hinungdan na to. Asawa! Mas tinawa siya kapahimulo sa iyang mga anak. Ilang naguna. Namatay mo siya.